Mga babae ra kong helper. Kung asawa ug anak. Morning mga Bisayang Kugihan. For this vlog na napunta diri sa tong payag nga atong gihimo. So, update mo kung sanay mga katikaran karon sa payag. Ug naka-deliver na ko og kuan, balas o galog block. Ug ako ipakita sa inyo mga kabisaya. Ini ang kuan, balas nga na-deliver gahapon. Ug ang nipa atong gitahi mga idol nga atoy atop. Natang trabahoon ron. Atupanan na ni atong payag mga idol. Ako na ning panday atong naaging Domingo. Mo ni akong agi. Duha bisa akong bayaw nagpanday. Ning mo ang hollow block nga gi-deliver pod kauban sa balas gihapon mga idol. 100 rin ni kabuok. Tulang ituyok diri nga idol makatuyok. So update lang niya mga idol kung sa humanaw karong adlaw. Nah. Ide balsaha. Apil daw siya bay. Tubang. Silawa oy ate. Oh. Di pa daw. Apoy. Maghimo sa paggira. Oh. Tigish. Bag. Mana matay na. Ikaw tigpala, Deb. Tuwang na balas. Na ako sa taas. Kainit to eh.
Ako na, 8. 8. Ay, nito. 8. Iop na na eh. Sa kasa ko nga, draada na. Pero ko kung agi karon adlaw mga idol. Ano mo agi ron? Wala ni ang bilin sa nipa. Og kini mo katunga sa balay ang atupan. Ay katunga sa balay. Wala ni bilin ng nipa. Mga babae ra kong helper. Kung asawa og anak. Ug mapuhon diri na pud magbangag ko sa gilid. O gantod ugma na pud pohon mga idol. Salamat sa inyong kanan sa suporta. Gantod ugma pohon mga idol.